Nine Falls sa Sika! Ibiyahe natin na yan! Sandal man ni dong, kami duha sandal karon dito sandal. Abi na ko bili ko ka porter na tama. Back for more. Hello. Waway sa mi. Pwede ko mag-picture oh. Ay, naabot na mi. Asa na dapit ako? Nami sa utan. Utan. So village sitio unsa man na? Sitio utan. Sitio Utan. Lang Sa ko mga lain. tribe dere. Hindi. So namin dere pa ako na pud mamahaw mi mamahaw. So alas 8 na. Plata bagubo manata. Ha? Plata bagubo. Plata bagubo. Bagubo plata dai na ro. Bagubo plata. So mo nilang tribe. So alas 8 na no, na namin dere. Mahaw sa mi mamahaw. Grabe. Yan. Palakaw na mi. Padong na mi. Asa kita matukol? 9 Falls daw tukol no? Sa 9 Falls may mga to. So, di ka namin namahaw po. At yung mga kaibigan. Shout out. Kambal din ako mga kuyog din ako. Kambal din eh. Kambal sa uma. So, mo na ni. Struggle is real po ni sila. Oh. Pero, struggle is real. Fighter. God bless to us. Big fogs, oh. Sila ka magimaya ka Marian di amko. Wow, hello. Kahit pang first time eh. Ano mga kaban? Yeah, tao na po. Nani ang umanaw no? Pingot. Mga subawan. Init kay sa ubos. Karoon na rin ito sa lawa. Kaya, okay. Wow! Gusto ka ginaro sa taon? Bako pa dong. Hello! Ako is real. So, di ako magigan. Di ba? Mutabok ako niya. Wow! Tabok na pagmiliya. Grabe, paway sa hangat natoy. Wala ko'y tulog sa toy. Damay. The best.
sa wakas naabot namin sa campsite namo. Thank you Lord. Thank you very much. Abot namin. Star na lang may obtent. Nakubanan no pero. Hello. Hello vlog. Success. Thank you Lord. Thank you Lord. Agis ako. Hello. Kumusta? Okay lang. Hello. Mga tropa dito. So, baway sa amin. So, no? Oh. So hello mga mapupips no. So nakita niyo ganina na i-falls sa muna diyan. So apat na ni kabuk na falls nito katong isa ka sapa o so atuon pa namo sa kapa ko. No. Agi mi diya. So nine falls daw ni siya. So nanay upat yung kaming atuon nun. So bangan pang lima. So mo ni ang Suhutan Falls. No, so excited na sa tatay no. Nakita na isa ka falls. So, dungog na kayo na ako. Ang falls. So, wow. Amazed ka. Dungang falls na nakita no. Wow. The best. Thank you Lord. Strength. Grabe. Wow, abot kami itasaw. Wow, tayo. Kol, ano sa'yo pangalan? Ano nga falls, Kol? Dato Sultan. Dato Sultan. Dato Sultan Fuad. Wow. Best. Hello. So padong namin sa Ikatulong Falls no. So pangit. Okay ra ka? Di maklaro. So at ano po naman Ikatulong Falls. Grabe power guys pangit. So adto siya. First time. Thank you Lord. So tura mini falls. Bang, palapit na. Woo! Nadari kay rock formation mini falls siya pero labot kayo ang rock formation makawaw
panakaw. Hello, so hello mga biyahe no. So ang kaupat nga falls na dito. Wow, atong atuon pero ang dalan buyag-buyag. Wagi pa kadiya. Lalo o sa askil. So tara, atuon na to. Try na to maligo kung makaya ba na to eh. Grabe. Buyag, yung ice yun. Tugnaw. Tara, sabay na. Jay! Play! Wow! Hello again. So, mo ni no? Wagi pa ta dere asa madalan dere. Adto sa pool. Usa ka pakwan eh, pandamay. Oh, grabe. Tara, gusto natin ka. Kaya ba? Ay! Yan na, naglisod na, kahit ako kayo, di maigo ang lawas. Naglisod na, unsaon niya pagsaka. Ayun. Nakaabot din. Success! Ito sa dito. So, nakita ito niyo, no? Tinggo ta. Yan, lagi. So, karon, anong po, wow! Ayun, ang falls. Yan nga kung ato may. So, ato na po atoon. Halawan na gyud. Sa the best. Falls na ito. Tayo na ito bigo. Makaya ba ito bigo? Wala ko dere. So, wala. Di makaya ang tubig. Kaya bulag. Nawag yun. Low kayo. Hindi na lang at least nakatungtong. Nakakamak ko ng tubig. Ito ba ito? Yung nani na yung napalibot na rin. Rock formation. Wow. Wow. So, dito. Tama. Diba na ito? Palalay man di ay. Ano kaigo? Hi! So, gikan na naligo sila, no? Baray. Kuyaw kayo. Maligo na gid sila. Kaya nila ang katugnaw. Kumusta ang katugnaw, RJ? Kumusta ang katugnaw? Kabalo mo lang ko nakalangoy. So, nana ka kuandre, no? Amazing exercise. So, hindi ka ba lang kalangoy yun. So, Let's go! Ay, pangit. So, balik kami sa among Balik campsite. namin sa mo ang campsite. So, tanaw na po naman ito. Naman na mo, but campsite.
Abangan na po itong uban ng falls. Bye-bye. Thank you.